birthday to you. Dapa. Ada may bisita guys. Miss Alicia, Mayor sa Alicia. Uy, ama si Kwan, ni mong Kwan, Kel. Ano ka? Guys, karon dahil mag-simo ko barbecue. Sa pangiwag-uban kay dito. Tanaw naman sa kay nagkuha na, matusok na. Guys, ang barbecue asay daghan nag-ahos para humot. Siya, ang gitimpla dani kaning barbecue taipan barbecue with peanut. Try na to lami ba. So atang sa gulo na nang ibutangan guys. So ako nagpakita pag hiwa na sa kuan. Pag hiwa na sa ahos kaya naikot silyong talinis ng bawan. So, tadahan na ng tusokon para nang isugba. Ganda guys, pwede dero niya si karong adlaw. Birthman namang daddy sugba po ni isda ang pinatgabi tag 315 kilo. Labi ko na po ni isugba guys. Muna ni sugba ko na po ni. Guys, sana kinagapahan nga nagtusok. Subscribe me. Subscribe. Isa nga to ng channel? Manuela Hapos. Manuela Hapos. Dara guys, among barbecue. Asang tanaw nagahang dinabdaban na turunog na nabaga na ba? Magasa ako na sa ko. Yan na. Hino ko nagdilab nagahang kuan para sa barbecue. Pero una sa inagsugban ning kuan guys. Una sa inagsugban ning magkang isda. Mas dilab na. Nagiputang. Alag magsiga. Baga man ang isda guys na nay panit, baga panit na, di na masunog. Isda nga baga panit. Guys. Hi, nanaskilid. Ang kimbit, di ara? Hindi skilid. Ano imo manggiguan? Imo manggis. Bisugbag nagsiga? Saman. Naman ipakpak. Baga man nagpanit. Pagkita ko ang kadzo. Yung mga tagatong barbecue. Kaya silag bangka. Ilang kanila. Nakurotan ko sa ilang kuan. Kurusina. Nadlok. First time. Musiga mo din sa ring na nagkatong kaniday. Kaya namin tambol. Nga na atang kakain. Guys. Hi, nanaskilid. Ang kimbit, di ara? Hindi skilid. Ano imo manggiguan? Imo manggis. Bisugbag nagsiga? Saman. Naman ipakpak. Baga man nagpanit. Pagkita ko ang kadzo. Pero guys, yan naraman dahil pwede naman tayo na siya. Init na ba sa dim? Init na naman usa naman kung Yo guys, mananig among barbecue na arabi nakanakadzugbaga. Anja. You first, next me. Kami adobong atay sa baboy, jag. Sino ba luto na?
Diyan, naghimo po o fried chicken. Diyan na po spaghetti, guys. Mga handa ni Yasi. Diyan, nakaanap na po kong sausawan. Diyan na po mi mga kakanin. Diyan na po cake. Naghimo ra ni Manuela Hapos. So, mga ni guys, agang maghanda sa birthday ni Yasi. Diyan guys, tadi may bisita. Agang bisita karon di agamang mayor sa Alicia. Agamang kuan. Miss Alicia. Ana, Mayor will lead the prayer. Of course, mother. Hindi, unsa pabluwa sa daan sa kantano kanang may musika mangyana man na murag kuan. Bakit ko? Baka kaputok na. Di na puputok, lamin na, mura nagpasko. Parang fireworks lang yan. Fireworks na, fireworks. Hindi makapasok. Oh, hot man is cut off. Yeah, that's her gift. That's his gift. Oy, nakailaing gift. Oy, nakailaing gift. Where? Bakit? Kantal. Sing suppers. Sige. Best friend. Asa ita, friend? Best friend. Wow, best friend. Sing again. Happy birthday, Jaya! Happy birthday, Jaya! Are you happy? Kantahan sa daan sa kantahan na sa sinder. Ikaw magsindi sa kuha na na letter. Ano na day? Sige, sige. Yopa! Sige, wap kantay sa daan. Wish. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Eh, dapa. Apa pula pa to sa? Pula pa dapin. Eh, blow. Yay! Wait, pasti na. Okay. Sige, Mega. Sige, kata Mega. Ever bless you. Sing. Mega, ever bless you. Mega, ever bless you. Sing, to. Happy birthday to you. Ana. Sige na. Yan palang manjan nga strawberry. Happy birthday, Jaya! Kata-kata buha ba? Jaya! Oy. Kami pali. Happy birthday, Jaya! Happy birthday, Jaya! Bili mo sa hey. Tell us what I say. Happy birthday, friend. Ikanto. May kanto. Happy birthday, Jaya! Iba din now. Ada may bisita guys, Miss Alicia, Mayor sa Alicia. Uy, ama si Juan, ni mong Juan, Kel. Ano ka? Na. Kasi Juan na yung soft drinks. Mas Roido. Na. Alam mas lami ah. Di ka din? May mas lami. Yes, thank you. Ako yung nagbuhat. May so. Ay, appreciate lang yun. Ano ko? Karete. Ha? Yate, tubig. Lahat ito. Gusto mo tubig? Warang pusa. Ito ka, ito nga siya. Dito ka nasa. May isa lang. Dito na ito. Kamay naman na unod.
Doon magkakaswas ng gigama. Kamta guys, na mo Miss Alicia guys. Yes, Miss Alicia. Wala kita picture. Puro video tanan. Subito guys, kani guys, So guys, sagkuan sa deko, picture sa rin may remembrance lagi ko nupod. Salamat ko sa mga bisita. Salamat po ko sa mga kamot nga naghimura na magikuan, nagluto din na namang handa sa birthday niya si Kang Maluog, sa mga kang lang sa cake. Hala. Naman alaga na tumamanok te. Lahat to eh. Ingan din rito, ingan din ron eh. Buhat pag doon ko kwarto din ha. Sakto na zipline na to, diba? Zipline. Dinagay mo, tumbling. Ride. Mo naging yung ating kwartuhan. Duha. Grabe ang view na to mo. Imagine na din. Third floor. Second? Di, Second naman eh. Huwag din na gani. So second gyapon. i-third. Kaya ka na naman. Second sa kanana. Kunan pa rin yung magbabate. Di na. Ilang to? Ito may mag-abang. Abangan. Dali. Punta kayo dito sa aming house tour. Kung saan makikita mo ang ating mga kapaligiran. Diya guys, update ako sa kaduhang building na nagkwarto na human nag-skim coat, bintana na may kuwang. So, ako ng kwarto na ay katulad ni coating. Diya ka man na tiles na siya, mali ang kwarto sa building B. Ay, building C din, mali. Building C din na. Building C. Ay, building C. So, mani kadak guys, sa building C. Mani ka duhang kwarto. So, na mga nautan, ang panuman. So, at panahuman, kay nigdugang lagi ng building. Kaya mga mantan niya ka ng himog swimming pool. Kaysa na. Hapit na po din sa mahuman. So, kani guys. O, ni. Ninja. Mo ni aga nang. Kung naman nagtayo, sinimpiho na laman ha. Skim ko naman Dario. Tile sa lababo. Sa CR. Ano mo? Takas maning sa kuwanda eh. So, maning CR guys. Dali na laman eh. Pagka naman pikuwang. A few moments later. Hi guys. Masang gabi eh. Dari miss daplig dagat guys. Diya. Naghaling sila. Kaya ari ko lami ko na rin tambay-tambay sa bus. Lisa. Luya lagi. Nagluyam na. Turn off lagi. Nahilak lagi. Oh, kita sa unang ting. Diskuro no. Lagi. Kaniko. Best mo daw siya. Kan maligo ron? Muro, diyan unahan. Ito ba tanggi dogan sa una? Kasi manis kita. Ta. Ato sa moto. Hala mo, humana to. Imo tay. Imo na mahuman dito. Imo humana daot ka. Saman. Saman daw na stress. Oh. Stress mo di ay. Ay, nako na yung bang. Hala ka, inosente ng disco. Bita, wala ko sa disco. Kanang magpasuhito, babe. Sorry ka na lang. Bakit? Guys, yun mo na yun. Flip top ka lang. Ay, sorry. I'm sorry. Don't Don't leave leave me. me. Asa, datang June.
Sa uy, nang luod kami inom. Pag kita flight gin, ayun sa hilak man. Nag-atubang naman ito. Lipay ba sa kato nagsusunod ni Ari? Siya guys, gumanan na sila dari sa daplig dagat ni Azoy. Tapag birthday boy. Kain sa kabawon, kay mo na mong gabi na. So, diyan nagilang kuan pasiga-siga. Nalingon sila guys, kaya ang kanayas ka dulay gabi dari. Makarelax di ka sa daplig dagat. Hi guys, good morning. Masong punta guys. Diara mga gabi nga gibaw kuno sa dato sa dapig dagat. Agamang pamahaw guys, na pamay spaghetti. Spaghetti ra gipangan din ang duha salin sa among handa gahapon. Sabi ka rin pa pamis alis ya. Lip ay. Uy, bing pagkana bing. Lip din sa'yo. Di ko nagbuto-buto. Pakiulit din. Alam mo,